Hello, good morning. Luto ko og Bisaya nga utan. Ako ni hotdon ang akong kamunggay kay madaot ta ni. Ug di na ko hotdon. Anugon lang. Kay hotdon na lang ni. Uy. Mahiya.
Aligre. Luto ng utan dong. Okay. Ang kanon layo pa. Naibahaw. Pwede sa kanan ba? Ang sika ka, ano nang bahaw? Para ka na. Makuan.